kamot po ko nga makahalin kay naman lagi 5% dya wala mo tahirap tanay og maligya na ko bisagang sa dani sa ang video. So malay mo sortihan mo ako di makahalin kay 5%, so daka na po ng tabang sa among kalisod. So ako nauwa manghanjag kay kanang naay pila ray pad sa unggoy og ako day masortihan nga ako di makahalin, so nakoy 5% sa kuan sa 8 million. So 5% nakadaka na po na guys, baka pamayad gusto ko na sang mga utang. So mga na guys, basing nay makakita dani ang video nja kanang nay nanginanan og bay nga kanang naay nice jid ka jud mo makamahay sa kanang bay, di mo magmahay sa isang 8 million kay lies up and down na nja kanang nay napay furniture ka apil o ay baligjag apil. So tanawan ninyo guys karon sa ahang kuan ahang video kay video anak bye. Hi guys, karon dami sa kan maniko kay nami gibidyohan guys nga bay baligja. So atong sudlon karon tanaw na to guys kung sa jud ka nice ning bay ni sa mga amiga kang test para kay baga sa apply do na nitis basta kay nara ni guys sa kan maniko. Tara guys, ano guys? Natagiya baligja. Baligya ko no niya ni atong sudlon. Sa waka sayang no. Di man sa bagay di mo hinayang dagkag balay ni. So mga guys. Sulat to ka. Tabijuhan. So guys, tiara guys. Mas taas. Wala ko kani. Guys, kahapon. Pabayar. Nice na day, nasi suday. Ubo ko ma'am ay. Ito guys. Taas ay sala ma'am diyan. Tala tugas na ma'am. Diyan bintana dayon. Akong mother. Hi Nay. Kahapon. Vlogger ba ni sila ma'am? Ay, nakang i-vlog. Vlogger. Katong siya nga flow. Bulana. Sikat nga vlogger ba? Ang manghudi ako. Uy, adyaw ko eh. Video eh. Videohan ka, katugiza. Sige na, explain. Sala ni. Anja, kani mo ay clean kitchen na ako. Na, yapin nang insure og baligya lata na lang. Sure, mahal, wala. Anja, kani mo ay CR ma'am. CR sa silong, wala limpyo ma'am kay busy kay ko ma'am. Ay, Wow, nice. busy ka ay po. Negotiable pa rin sa presyo, guys. Oh, negotiable pa na. Butang lang kung cellphone number ni mo. Imo ra good papunta ka ra good sila. Wow, dako mo Mo ni ilang kusina na ko ang ingon nimo nga dako ang Buya. kusina. Oh, pwede pa mo pag kwarto gani. Dako ano? Kawa day, dako man dayang baya. Ma'am, tanawang ma'am. Tanawang ako ang abo ma'am. Tiles. Hala, no? Tiles ang abo. Tiles. Tiles. Sosyal. Oh, di ba guys? So, picture tanan day lang. Malas sila. Diyan na ako'y puso ma'am in case nga Why water? walay water. Na ako'y water jud nga kani oh. Oh, ani. Ay, mo ang kagalingon. Ang gagalingon. Nay pump? Ang water. Na, motor. Ah! Diyan na ako'y kuan na tangki. Water tank. Ah, nay kagalingon sa tubig. Mm. Sus na pa zero. Marang ka-cute. Okay na po, dakil na. Ayaw. Cute kayo. Puti kay color. So guys, alin na mo. Kasi ganahan diri sa Arat na. Valencia. Arat na. Unsa gyud adin hi kan Kan maniko.
Akan maniko na. Kan maniko. Kan maniko. Kapit na dyan ko makalakaw do. Madyo, nakasusi ko si mo. Kan sa Bilaran. Kapit na. 10 seaters ni ako lang gitanggal ang ubang biguranan. Sa sorte na mo, apil na nagbaligya. O apil na man. Kani mo ni kwarto dire silong. Silong. Meron ko kayo. Kwarto o. Ako bitaw guys, walang pagsuga. Anja ang kani ma'am tugas gyapon. Apil Tugas gyud gihapon na. Anja. Kani tugas gyapon ni ma'am. Ako may mag-videohan. Ikaw may kaistorya. Sige lang. Sa kastas. Ikaw mag-una kayo. Anja, unsay nga na. Eh. Kani siya tugas gihapon na ma'am. Kani Sa kanang taga second floor. Pero naasyay ko aning likod ma'am. Naasyay. Ano yung bayan, no? Mayag. Naasyay terrace sa likod. Wow. Buti ka magpahangin diri. Oh, wala ni limpyo ako balay man. Wala ikuan guys na. Tangki. Sila tiris. Mao ni sala actually ining taas pero wala empty kay. Tama silong yung dakang gamit. Oh. Wala na. Tulog din eh. Terrace gyapon ni oh. Na guys, lami bitaw. Hangin pa jud. Oh, terrace gyapon na unja. Kani mo ni master's bedroom. Pero perting tanawa. Sige lang ng kalat kay di na tanaw ang roma pink ang kuan guys. Picture day. Ya, kanang forma sa kwarto. Oh, mao na ma'am. Ay, Nice. master's bedroom. Pero tanawa kinagubutan lagi mga Sige sanina na, lagi nagubot. wala ko'y time. Ari ma'am, mao ni ay Uy, kada ko CR. CR. Oh, tanawa. Wala CR. CR guys. Ay, lakot sa Gakulit pikas ni siya kwarto. ma'am sa pikas kwarto. Ay, anak ra ba? Anak ra ba? Nasila na iro. Dili na may labot. Buotan sa mo na. Kabuan Dili ko. na may labot. Anak ra. Dakan sa giro. Kuya ni iro kay nas kwarto lagi dali arili. Di ba maak na? Kada ko kay CR guys. Wala mo ko iro mama. Mao ni another room. Amigo ta ha. Kani ma'am 75 by 70 ang support ang ay, tugas ang- gihapon. Ay, natog. Oh, nang anak. Natog, okay. So, Unja, ari ang exit niya. Anak ra ka ha? Anak ra ka? Oh, anak ang exit niya. nice guys. Oh. Tara guys. Amigo ta ha. Wala, amigo ko anak, butas din na. Nagatago pa. Isa nga rin. Waday, cute ka dayo. Di lang niya pa. Susan og si Susan. Chico. Anak, lagi ani mabujo na mong iro. Liwat niya ni mo din. Ang hiro. Siyempre rin ang tambok. Ko anak mama, ang iyang mama anak speech, Japanese speech. Pero nalakan og aspin. May kasi. Di na may labot lagi bisa. Ha, dog lover ko ha. Di na may labot. Dog lover ko ha. Check anak ra ka. Anak ra ka. Anak ra ka dili mo gawas. Anak. Ay, kakit sa iro. Uy. Ato ka balik ato. Ato balik ato. Ginoo. Tambok lagi kayo ni siya oy. Anak ra Uy, ka. may stroke kunja ka ha. Palabi ka. Unja ari dayon ang exit ma'am. Exit tayo. Ari Nara dayon guys, ang luag exit. kayo. Uy. Ma'am, og ina pa jud ning paninduton ma'am. Nindot. Kuan ra gamay ra gastuhon nila ani. As in gamay ra jud ma'am. Kalat everywhere lagi. Ada, saglang karto sa Anja ka ni sala man gud ni ma'am. Lagi yun, no? Sa taas sala ni sa taas. Sige, ako party ano. Oh. Nagako kayo oh. Hindi pa di ah. Mm. Sorry Ayan guys. mo. Tara, atang tanawon. Ay, na lang, kita raman. Nakakanagay. Kita ra? Yara oh. Oh, luag kayo. Init man gud. Ano, luag. Kabayag mahapon, no? Naapoy tindahan na to magabi jud. Wa gi saraduhan ako kay Sa Facebook raw ito nakahalin.
Asa man po yung mga papa langgam? O, umular ka ko? Kunti, golden Hi retriever. guys. Sabutan tayo. Hingin ko po. Good sa kinuras amo ni. Hindi ka pud magiro uy. Upat ka buot. Ay ginoo ko tabi nami ganapod ni gamay nga ero. Ma'am, pesos. Ah ha. 6,000 rin pesos, 1997. So guys, palitan na yung zong bahay ni ma'am. Pag hinay, anak, ma'am ha. Nice na ketso. Wala, masakay ko ninyo, babe. Ay, mus. Oh ba? Hawak, babe. Sige, sige. Kuha mo guys, kaya makakuha ko stiri akong pablagon. Sige, vlog na, ma'am. Wan, mga kuan, ma'am, ganang lisod mo guning balay nga. Dako, ma'am. Dako po og maintenance. Way income. O, dya, why income. Sa TV ako kayo. Kana po akong speaker, ma'am, pero di na ho na. Yapil, ma'am, ha. Ang TV ra. Dili po. Adi na pero TV o speaker, dili, ma'am, eh. Kanira mga Kanira kay, di ba nina ko madala? Mm. Kay, magbalay ko, balayan ako sila. Sao man na nga, dako man ka adyo. Sakto yun. Tara. Kana, tugas na tanan. Ba pa. Tugas na tanan na. May lang mahalin. Kita yung makahalin ani dayo. Doon na magdaga. Dora man eh, pero walking naman is na. Okay na magdaga. Ah, di yung person. Tara guys. Ilang balay na kasi ikod munisipyo. Pero ang igsoon na ni taga. Umilod, dako nakaayon ng dipit. Andiya guys, basin ganahan din mo palit og bay. Ato hanggi kanzo. So money ag details guys. 7 million spot cash ni si Ja. Unja kanang naay 8 million negotiable jud ang ijang money presyo guys. 8 million negotiable pa ning ijang ko anja. Mo hatag na kog cellphone number sa tag-iya or kanang diri na opera. Ang floor area is sa ground floor 99 square meters is pero guys second floor ni si nga balay. Unja total 209 square meter floor area. Unja tulo ka bedroom, duha ka toilet. Unja kanang naay with deep well na sa water tank dayon. Location na si Jadia sa Kanmaniko, Valencia, Bohol. So kuan guys kanang naay doora ni gikan sa kanang naay highway 250 meters from the highway along the provincial road doora kado sa Maniko pwede na sa Malakaw nya 2 minutes drive to Leona hospital pa doon sa hospital unja ginoon yang gamis yes ay unja this done 3 minutes drive to Valencia Public Market. Unta guys, kanang na ay namitag mapalit na ninyo ba kay na ako'y 5% na ni. So mahalin magali ni pohon ug ako magali kalo sa Ginoo makahalin na kano pa nang tabang pud na ninjo sa buyer namo kay makabayad-bayad pud sa mga kautangan. Pito guys, kinsay ganahan mo palit kanang nasa laing nasod kanang na ay PM laman na ho or kanang tawag sa number kay lami jud kaso nga balay agsud sa ilang bahay kay puro tugas puro liganag mga furniture and job kanang naay lami pa pagka-design ang balay so di na mo magmahay guys sa kuan dyan masukot ako sa ma'am og minsan itong gingang nga pwede rag mo down og katengaan dyan depende sa sabot ninjo ni ma'am basta kay kanang naay sugot ako isag daw na katunga basta laman nasa cash nga katunga kay jali pong ipa-buy unja sabot-sabot ra kuno basta kay kanang naay okay ra siya basta naala na may buyer so mo to 8 million negotiable pa ang price madong tagin so na mapalit guys kay ang kanang maka percent ko kay ako'y makahalin. So kanang nay na po ko'y kay insida nga promise 5% ko no ang kanang nay kami lagi makahalin kami makakitag buyer so mo to guys kanang
Palitan na ninyo kasi mga kwartahan diha. So guys, ako kanang kamot pug ko nga makahalin kay naman lagi 5% ja wala mo tahirap danay og maligja na ko bisagon sa dani sa ang video. So malay mo sortihan mo ako di makahalin kay dai 5% so dakan na po ng tabang sa among kalisod. So so ako nauwa manghanjag kay kanang naay pila ray pad sa unggoy og ako day masortean nga ako di makahalin so nakoy 5% sa kuan sa 8 million. So 5% nakadaka na po na guys, baka pamayad gusto ko na sang mga utang. So mga na guys, basing nay makakita dani ang video nja kanang nay nanginanan og bay nga kanang naay nice jid ka jud mo makamahay sa kanang bay. Di mo magmahay sa isong 8 million kay lies up and down na nja kanang nay napay furniture ka apil o ay baligjag apil. So tanawon ninyo guys karon sa ahong kuan ahang video kay videohan hagbay.